Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Gisaulog rod sa simbahan ang pista ni Santo Domingo, pare or Saint Dominic. Siya mao'y founder sa mga Dominican communities nga naaron sila'y eskwelahan dito sa Manila, ang famous na University of Santo Tomas. Doon na sada dito'y seminaryo o usa ko sa mga nakahuman dito sa pagtuon sa pagkapari. Niya gitawag ni siya og ang iyang community gitawag og Order of Preachers, OP. Order of Preachers, mga magsasangyaw, mga magwawali. Unang usa siya sa mga epektibong magwawali nga nakapalambo sa atong simbahan. Natao ni siya tuig 1170, namatay sa siya sa tuig 1221. So naara ni siya sa mga 51 or 50 years old. Namatay na si Santo Domingo, pero grabe kaayo ang iyang mga nabilin sa kalibutan nga nagpadayon ang pag-epekto sa pagpalambo sa pagtuo hangtod karon. Atong iyampo nga unta ang atong mga leader sa simbahan o sa gobyerno magsangyaw kanunay sa pagtulunan sa Ginoo ug ang ligasiya nga ibilin maunta ang kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga raffle tickets ug atong slots hatagan sa unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, si Santo Domingo pinaagi sa iyang mga pahanungdan ug pagtulunan, magtabang unta sa imong simbahan, mahimo unta alang kanamo nga santos nga tig pangama siya nga bantog
nga magwawali sa imong kamatuuran. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Habakuk. O Ginoo, ug walaan kong Dios, dili ba ikaw diha ng daan sa pagsugod sa kapanahunan ug wala kay katapusan? O Ginoo, ug akong tigpanalipod, ang mga taga Babilonia dipili mo silbing silot ug kastigo kanamo. Tungod sa imong kaputli, dili kamo tan-aw sa dautan ug sa sayop. Apan nganong gipasagdan mo man ang mga taong malimbungon ug nagpakahilom ka man lang samtang gilamoy sa taong dautan ang taong matarong. Gihimo mong ingon sa isda sa dagat ang katawhan ug ingon sa mananap nga walay pangulo. Unya sama sa isda, paslon ug pukoton sila sa mga taga Babilonia. Inig kakuha nilag daghan, magmaya sila. Maghalad pagani sila ug mosimba sa ilang pukot, kay nadato og nakakaon man silag lami ang pagkaon, pinaagi niini. Magpadayon na balang silag pamukot og pagpamatay sa katawhan sa walay kukaluoy. Busa musaka ako sa bantayang tore og paabuton kog unsay isulti sa Ginoo kanako bahin sa akong mulo. Unya mitubag kanako ang Ginoo sa pag-ingon. Isulat ang pananawon sa tataw kaayo diha sa mga papan aron makalikay ang makabasa niini. Kay may panahon nga gitagal alang sa katumanan sa pananawon ug may tabo gayud kini. Busa bisag ingon ug dugay kining matuman, paabuta lang. Ug mao kini ang mensahe, kadtong mga dautan dili mabuhi apan ang mga matarong mabuhi, kay matinumanon man sila sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dili gayud nimo biyaan, sila nga nangita kanimo o Ginoo. Dili gayud nimo biyaan, sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo naglingkod sa iyang trono, hangtod sa kahangturan. Gibutang niya ang iyang trono, alang sa pagpanghukom. Nagahukom siya sa matarong sa kalibutan. Nagadumala siya sa katawhan, uban sa kaangayan. Dili gayud nimo biyaan, sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo mayo sa kadalampanan, alang sa mga gidaog-daog, usa ka kuta sa panahon sa kalisdanan. Nagsalig sila kanimo, sila nga nagmahal sa imong ngalan. Kay dili ka mobiya kanila, nga nangita kanimo o Ginoo.
nangita kanimo o Ginoo. Awitig pagdaig ang Ginoo nga naglingkod sa trono didto sa Sion. Isang iyaw sa kanasuran ang iyang mga buhat, kay ang tigpanimalos sa dugo na hinumdum. Wala siya makalimot sa dangoy-ngoy sa gisakit nga tao. Dili gayud nimo biyaan sila nga nangita kanimo o Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Hesus miluhod sa iyang atubangan og miingon, "Sir, kaluy iintawon ang akong anak. Patulon siya og nagantos pag-ayo og tungod niini makadaghan na siya mahulog sa kalayo ug sa tubig. Gidala ko na siya ngadto sa imong mga tinun-an apan wala sila makaayo kaniya." Sa Hesus mitubag pagkawalay pagtuo ug pagkasayop ninyo. Magsigi na balang ako uban-uban kaninyo? Magpunay na lang ba ako pailob kaninyo? Dadangari ang bata. O kimanduan ni Hesus ang yawa og migula kinigikan sa bata og naayo diha-diha ang bata. Unya miduol kang Hesus ang mga tinun-an og nangutana kaniya, nganong wala man kami makapagula sa yawa? Sa Hesus mitubag, tungod kay wala kamoy igong pagtuo. Hinumdumi kini, kung kamo may pagtuo nga samag gidak-on sa usa ka liso sa mostasa, makamando kamo niining bungtura balhin didto o mobalhin kini. Makabuhat kamo bisan unsa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa ni Hesus, wa mo kapapahawa sa yawa, tungod kay wa mo'y igong pagtuo. Enough faith. Nga unsa may measurement sa enough faith, matod pa ni Hesus, bisag duna lang mo'y pagtuo nga sama gidak-on sa lisos mustasa. Kanang lisos mustasa murag puparihan na kadak-on sa lisos kamatis tingali. Dako-dako nagjutay sa lisos mansinitas.
Dako na gamay. Gamay. Pero naalang kuno kay pagtuong ingon ana, makapabalhin na kag bukid. Unsa may punto ni Kristo mga igsoon nga ang pagtuo di ay mahimong epektibo basta atong praktison, atong puy-an. Pero kung ang pagtuo kutob ra sa atong bakba, dili nato puy-an, wa na siya'y kapuslanan. Kamo diring nanimba na amoy pagtuo wa kinsay nituos Ginoo dinhi ta sa kamot. Taas ba? Kanang ubang wa mo pataas, nganong ni aman mo? Nganong ni aman mo? Sa may inyong gianhi? Tuo-tuo. Kamong ni pataas sa kamot, kinsa ninyo'y mutuo nga dili na gyud mo mamatay taas ang kamot. Duha na lang kabuok. Sa ninyong nipataas nga nituo mo nga di na mo mamatay, kinsa ninyo ang mutuo nga pwede na mong di na makaginhawa ighuman karon sa misa ta sa kamot. Nya unsay tawag nimo anang dili na makaginhawa? Ha? Mo nay atong isulti kay wa man ta mo gamit og pagtuo. Pero para sa Ginoo kanang gitawag natog patay, dili na siya patay. Ana, nya mo tuo mo ana. Dili. Mao na unsaon man pagbansay ang pagtuo, magbuhat og matarong. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, mauni ang isultis mga tao nga ang magbuhat og matarong sa to. Kato bang unang pagbasa ba? Og mao kini ang mensahe kadtong mga dautan mo de, kadtong mga dautan dili mabuhi apan ang mga matarong mabuhi. Ana, dili mamatay, mabuhi. Nga ang pangutana, unsaon man aron mahimotang matarong? Unsaon man? Ang tanang pulong sa Ginoo atong praktison. Simple kayo. Unsaon man aron mahimotang dautan? Ang pulong sa Ginoo atong supakon. Ana, dautan na ka. Ngilingi ana sa imong tupad. Ing na sige kag tuman o siging supak. Pananglitan kanang color sa imong buhok, nagtuma na o nagsupak sa pulong sa Ginoo. Kanang purma sa imong kilay, nagtuma na o nagsupak na sa sugo sa Ginoo. Ana, kanang color sa imong naong karon, nagtuma na o nagsupak sa pulong sa Ginoo. Pamalandong kanang imong kwarta karon, nagtuma na o nagsupak sa sugo sa Ginoo. Pananglitan ang sugo sa Ginoo, ipalit na og raffle ticket, ipalit na og slot. Nya mudayon kag ingon ayaw lang Lord oy kay para ni sa akong maintenance. Wa na patay ka diha. Wa na ka mutuman sugo sa Ginoo. Di ba? Kusog kay taana. Mao na ang pagtuong tinud-anay, dili day na siya mo sunod sa sugo sa tao. Ang pagtuong tinud-anay, magsige ra gyud sunod sa sugo sa Ginoo, bahala nagdili na nimo masabtan. Sama nang moingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Lisod ba na siya sabton? Samot na gyud tumanon. Pero si Santo Domingo nituman ana. Si San Roque nituman ana.
San Francisco de Assisi, nituman ana. Ang atong patron, Santiago, sila San Pedro, nang tuman ana. Ay, kamo, pangutana, tuman mo ana. Uy. Oh, hilom dayon. Mauna, dali kitang mayawaan. Kay magsalig man ta sa tawhanon nga isulti. Di man ta sa isultis Ginoo. Dinhi, daghan kay dinhi. Magdaan ang mga skapularyo, kanang mga rosaryuhan, pabinditahan, kanang mga images, gagmay o dagko, apil pang tubig, asin. Unsa man na? Bunga nas pagtuo o tuo-tuo? Kanus ama na mahimong bungas pagtuo. Mo na iklarohon. Kung imo ganin ang gipublisingan, kay himuon nimong panagang, aron wa na'y kasakit sa inyong balay, aron wa na'y mo disturbo sa inyong balay, ang uban pagidana, ang asin, publisingan, kay itimboy ko niya sa pagkaon siyang banang palahubog kayo para kuno mausab kuno. Yang ipakaon bas benditadong asin. Unsa man na pagtuo pa na o tuo-tuo? Tuo-tuo. Ang uban ana ang tubig iya kunong imnon para maayo siya. Unsa man na pagtuo tuo-tuo? Oh, tuo-tuo. May pagwa na lang mo ana. Daghang ipakawit nga rin. Gasapid na lang gud ang skapularyo, ang rosaryuhan, ang medalya, ug uban pa gasapid na diri liog. Ngano man na? Pagtuo pa kana o tuo-tuo? Mambot lang. Ug unsa may timaan nga gatuo pagyud ka, wa ka magtuo-tuo. Kanang wa na kay kahadlok. Wa ka mo gamit og asin og tubig, skapularyo, rosaryuhan, crucifix, mga imahin, wa na nimo gamita tungod sa kahadlok. Hadlok masakit, hadlok sudlagyawa, hadlok og makakitag mga multo, makahadlok kitag mga diwindi, mga agta. Hadlok nga di malason, hadlok nga madutlans barang, nginana ba? Kung imo nang gigamit nga wa kay kahadlok, kana pagtuo na. Nga unsa man paggamit? Pamalandungi unsay mensahe sa maong butang. Kanang timaan sa pagtuo nga imong gigamit unsa may mensahe ana. Nya maoy sunda, maoy puy pananglitan, tubig. Unsa may mensahe sa tubig? Purity, kalimpyo. Panglimpyo sa imong kalag, ay nasig panglibak. Basuli imong sala. Patya ang imong kahugaw. Gilingi ay imong tupad. Ing nawa kay sa ron. Ug patya. Sa magsikag inom sa tubig diha nga binditado aron mawa imong sakit, pero naa day kay wa tingugi karon tungod lang kay wa kabayad sa utang. Magunsa magsigi kag iksa anang asin sa imong balay para wa kunuhay yawa, pero ang imong silingan maglisod og agi kay gikural nimo ang ilang agianan. Unya purti pag nimong istriktuha, suko pagyud kag magsigi sila yaw-yaw diha nganong imong gipitos ang ilang agianan. Nya magsikag ingon nga buot mo na ako nang yuta. Mga animal mo na ako nang yuta. Nya siging sabuag og asin. Buangon ka. Di ba? Og mao na ang matarong gasubay sa pulong sa Ginoo. Mao na si Santo Domingo nagtukod og grupo nga gitawag og mga magwawali, Order of Preachers. Ug unsa may ilang giwali? Ang pulong sa Ginoo. Giunsa nila pagwali? Gipuy-an
o sangyaw. Gipuy-an o giyaw-yaw. Una, puy-in ninyo. Kinsa ninyo ron dinhi ang gihumas misa mo palit dayon og raffle ticket og slot tasa kamot. Nay usa. Kamo unsa may inyo din buhaton iguman misa. Mayngon na sad mo ron wa mo'y kwarta. Makak na sad mo. Naa man kay kwarta diha. Biyain na tanan. Kanang tanan nimong kwarta ba biyain na. Asa mo na nimo biyaan? Dito as opisina napadias gawas. Palit og slot, palit og raffle tickets. Ako, unsam say akong misyon karon, nituo gyud ko nga gisugo ko sa Ginoo nga mamaligya gyud ko raffle tickets og slot. Mo nang kada nako misa, sige gyud ko giyaw-yaw ani. Bahala nagnaay mo palit og wa. Karon naay daghan mangimbitar nako og mga misa sa pista, misa sa ilang nobina, atos lain-laing parokya. Inomdumi gini ninyo, kamong mangimbitar nako, maimpirno gyud mo di mo mamalit og raffle tickets. Hangtod karong December 8, di mo malit og slot, hangtod karong October 12 or October 10, maimpirno gyud mo, kay nganong inyo mo kong giimbitar. Labaw na gyud mong magpa-picture nako, ini ko magmisa, pa-picture dayon. Nya wa gi ipalit og slot. Pakauwaw la mo. Pa dinhi ay hago pa kay tas tanan pa der, blessingi kay naay nag-birthday, blessing sa tas nag-birthday. Di gyud mo palit og slot, di gyud palit og ticket. Wa ka magpasalamat ana imong kinabuhi, pa-blessing pa ka diri nako, nya di ka mo palit. Pamalit na mo ha. Muna mo posing gani imong pa-picture nako. Pasabot ana raffle ticket na ha. Nya og kapila mo click ang kamera, mo sa nay gidaghanon sa raffle tickets. Nya okay na ninyo dili. Ingkas pader ba mura naman isig nabuang anang iyang raffle ticket. Kay ang mga tawo nagsangyaw sa Ginoo gitawag og nabuang. Biyaan gud nila tanan. Nabuang na siya. Si Kristo gitawag sa nabuang na siya. Kaya nga naman, gibiyaan sa niya tanan, nabuang na siya. Pero sa ilang pagbiya sa tanan, natukod nila ang katilingban nga makaluwas. Tungod sa ato dinhing pagpakabuang, siging palit aning raffle tickets og slots, tanawag unsay nahitabo ron sa atong parokya. Unsa man? Murag buang o murag nindot? Kana, tungod na sa atong kabuang nga Diyos nun. Kay matod pa ni San Pablo, ang kabuang sa Ginoo labaw pa sa atong kaalam. Hinoon, ang atong kaalam nga tawhanon usara na kabinuang sa Ginoo. The foolishness of God is better than our wisdom. And the wisdom of man is a mere foolishness for God. Kanang imong pagsigig-tigom og kwarta, senador ka, congressman ka, presidente ka sa Pilipinas, tigom jud ka nang imong bilyon-bilyon, trilyon-trilyon, kinawat rabang uban, usa ka kabuang sa matas Ginoo, kay padung nakas impierno. Ang nagbuhat og dautan, mamatay. Ang nagbuhat og maayo, mabuhi. Ikaw nga senador, congressman, or executive, na priso ka, na impeach ka, gidaot ka, nya padayon lang yung kag alagad, tawgon kag buang sa mga Pilipinos, pero sige lang kag alagad, wa kay kwarta, pero sige kag alagad, congratulations. You are a man, a woman of faith and wisdom. No na siya. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna gusto ko mabuang tanduha. Ingna ba? Ingna gusto ko mabuang tanduha. Ana para sa Ginoo. Dili
para sa yawa. Nindog na ta. Mga igsoon, sa atong pagampo ang Dios mutubag ug mohatag kanato sa iyang way sukod nga gahom ug grasya. Busa uban ni Santo Domingo malaumon kitang moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, Dungga kami. Nga ang simbahan ug ang iyang katawhan malig-on diha sa ilang pagtuo ug mosalig sa Ginoo panahon sa mga pagsulay ug kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kasing-kasing sa mga nangulo sa kalibutan dili magmatiga ni malimbungan sa kahakog. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tigang mga makasasala mobalik na ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo tungod sa ilang balatian, makakaplag ug kahulugan diha sa ilang mga pagsulay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makadangat na unta ngadto sa langitnong puloy-anan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Makagagahom nga Dios, ikaw ang naghatag sa tanang butang nga maayo. Dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangama ni Santo Domingo imong pari, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay grasya mo kanimo tungod sa imong rayo. Iluwas mo ako gikan sa Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo sa pangama ni Santo Domingo kaluy pagpatalinghog kining among mga pagampo nga among gihalad kanimo sa dakong gahom kining sakripisyo
liguna sa panalipod sa imong grasya ang mga tigsabwag sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni Santo Domingo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagasdaig kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan, daykon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik. gani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, Santo Domingo ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanang ngana sa mga langit, pagdaigong ng imong ngalan, uabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tinugyan sa pagsulay. Tinunuan, luwasan kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon akong ipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipabot ko, ang gugma kong kabusihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayo. Ako sa hud nagatuo, nga na ikaw sana. Sa adlaw gabi, ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Kanimo, O Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon akong ipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nagipabot ko, ang gugma kong kabusihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahirayo. Magampo kita. Niining paghandom kang Santo Domingo, mikalawat kami sa langitnong sakramento Ginoo. Itugot nga ang imong simbahan uban sa timos nga debosyon, makatagamtam sa gahom niining sakramento o katabangan unta sa pangamaniya kansang mga wali nakapalambo sa maong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos non nga kalambuan, divine growth or prosperity. Nga mahitabo ra ni kung sundo nato ang pagtuo, likaya nato ang tuo-tuo. Kaning pagpamalit og raffle tickets og slots, sa man ni pagtuo, tuo-tuo. Pagtuo nga ang Ginoo malipay ani, ang simbahan mulambo ani. So palitag raffle tickets nga tag 200 karoning December 8 ang atong bula, part 2 ni. Ang premyo ani parihar gyapos una, usa ka 500,000 first prize, 5 katag 100,000 ang second prize, o 8 katag 50,000 ang third prize, o 40 katag 15,000 ang consolation prize. Pero ayaw lang mo anak kay pag-apas, kay daghan kayong dili makakuha ana. Ang importante ang grasya gikas Ginoo. Nya kini sang atong slot KPSBP, ang madawat nato ani mao ang kauswagan og panalipod ni Santiago
og ni Birhen sa Pilar, kauswagan og panalipod nganuman tungod kay ato ning isuporta sa Paris Youth Day. Muuswag ang atong mga kabatanunan, mga 600 ni kunos la kabuok magtigom karong August 21 to 23 og ang atong Birhen sa Pilar nga pista karong Oktubre unya naatay Camino Festival. Mahimo sa nang kauswagan og panalipod gikan sa mahal nga Birhen. So unsaon man pagpalit og raffle tickets og slots diha sa atong opisina, diha sa gawas sa simbahan ay mga lamisa diha, wala pamalit mo. Nya pwede sad sa atong bank accounts, pwede sa atong GCash accounts, available pa kaini og kwarta padala. Pwede sad sa inyong mga kaila nga namaligyag raffle tickets, basta kasaligan lang ang naong. Salamat kaayo ha. Anya naadi ay ko'y appointment, ako lang ning i-announce para makapanganda mo dihag raffle tickets og slot. Karong Friday na ako'y imbitasyon, August 14, adto sa parokya sa Asturias. Na ako'y Novena Mass dito. So, kamong mutambong sa Novena Mass, anda madaan. Taga Asturias. Aniya, inighumas misa, papicture mo na ako, kay kahibaw na mudaan o unsay dangatan. Ana ha? Mag-enjoy ta diha kung madayon. Kung buhi pa mo, wala, palit mo. Aniya, ug ako say dili na buhi, pahinong din na lang sad ko. O, ta kasiguro buhi pa ta aning August 14. Masam ning August 14. Ika. Biyernes lagi, next week. Ana. Sige, kita-kita ta diha taga Asturias Parish. Unya, ang ato sang Parish General Assembly karong August 15, Saturday, anhi dinhi sa atong simbahan. Giawhag ang tanang mga leaders sa organizations, ministries, chapels, PPC, PFC, manambong taning tanan ha. Natay mga importanteng hisgutanan. Iampo nato ang atong Paris Youth Day na malagmalampuson niya ang atong social media platforms. Suportahin ninyo kanunay, labi na ning atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod. Niya view, like, share, ug subscribe para makapadayon tagpaambit ngadto sa uban sa atong pamalandong og misa. Niya ang ato sang social media nga Facebook, mausad ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ayaw ninyo si Piata ang pag-avail sa atong pre-selling sa atong Columbari dito sa may San Vicente Ferrer Liloan nga cooperative nato. Ako'y chairman ani sa board karon sa pagkakaron. Tag 70, 80 o 90,000 ang atong Columbaris. Mo ni kinabaratuhan, maka-accommodate ni og upat ka urns o kanang butanganan sa abo ang matag Columbari og duha ka sets nga bukog nga inyong ibutang didto. Makatabang ni sa paghanay sa maayong pahulayanan sa atong mga mahal sa kinabuhi for perpetual use. Nya kontaka lang ang atong mga admin staff kaning ni aron sa atong screen or pangayo mo mga flyers na diha sa atong opisina o na diha sa gawas. Nya sabuwag ni kay basig mahutdan mo, may ning pre-selling pa kay 5,000 ray down payment. Unya dayon inyong impason og 1 month na pag 20% discount, impason og 3 months na 10% discount, impason ninyo more than 3 months na ay why interest ang installment. Inana no? Nindot kay ni nga kahigayunan. Unya ang atong LGU nagpahibalo nga adunay pagpamakuna sa mga katawhan, mga bata 6 years old hangtod na gyud sa 59 years old nga dagko na ipamakuna batok sa kaning tipdas o kaning rubella nga virus. Doo lang mo sa atong RHU
og sa atong kaning mga barangay health centers hangtod ni sa August 28 ang maong operation bakuna. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang maayong balita sa atong kaluwasan ipahayag na karon ngadto sa katawhan atong dayon ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo karon ug sa gihapon atong pagsimba